adlaw nga gibuhat sa Dios, managmaya ug managkalipay. Salmo 118:24. Maayong buntag, maayong hapon, maayong gabi. Pahaluna igsuon ug dunganan nato ang mga awit sa pagdayeg niini nga adlaw sa Dios. Maluluyon nga Amahan, gidayeg kanamo og salamat sa tanan nga panalangin nga gihatag mo kanamo. Ginoo, luwasa kami sa mga lain-laing daotan sa pang-adlaw-adlaw namong pangmatngon. Tabangi usab ang mga tawo nga nakigbisog sa kalibutan mong pandemya nga giatubang sa kalibutan karon. Kini mao gipangayo pinaagi kang Jesu-Kristo, imong buntong anak, buhi ug hari uban kanimo nga nag-ingon, Amahan namo nga anaa ka sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, maghari ka kanimo og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta. Sama nga gituman kini didto sa langit. Gihatag kanamo ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw og pasayloa kami sa among mga sala sama nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa pagsulay, luwas sa hinuon kami gikan sa daotan, kay ang imong gingharian ug ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Sa pagpamanagbanag, magadayog ako, dalaygon si Jesus. Sa buhat pagampo, muduol kaniya, dalaygon si Jesus. Ang gabi si Jesus, gahom sa kangit-ngit, mahadlok kaniya, dalaygon si Jesus. Sa langit nung himaya, ang huning matahom, dalaygon si Jesus. Dagat kawanangan, mag-awit ang tanan, dalaygon si Jesus. Samtang may kinabuhi, mag-aawit ako, dalaygon si Jesus. Ang alawiton ko sa panahong tanan, dalaygon si Jesus. Ang pagbasa kinutlo gikan sa mga buhat kapitulo 12, bersikulo 5
ngadto sa 17. Busa gipagwardyahan niya sa mga sundalo si Pedro didto sa prisuhan. Apan hugot nga nagpadayon ang mga magtutuo sa ilang pagampo sa Dios alang kaniya. Nianang gabi sa wala pa ang husay sa kaso ni Pedro, natulog siya nga gigapos sa duha ka kadina sa taliwala sa duha usab ka sundalo. Ug may mga gwardya pa nga nagbantay didto sa pultahan sa prisuhan. Sa kalit lang mihayag ang sulod sa prisuhan ug nagpakita ang usa ka anghel nga gisugo sa Ginoo. Gipikpik niya sa kilid si Pedro aron kini makamata ug miingon siya, "Dali, bangon." Og nangatangtang ang mga kadena nga gigapos sa mga kamot ni ini. Mingon ang anghel, "Isulob ang imong bisti ug sandalyas." Gituman kini ni Pedro ug miingon ang anghel kaniya, "Isulob ang imong kupo ug sunod kanako." Ug misunod siya sa anghel pagawas sa prisuhan. Wala makahibalo si Pedro kung tinuod ba ang nanghitabo. Sa iyang pagtuo nagdamgo lang siya. Gilabyan lamang nila ang una ug ang ikaduhang mga gwardya. Pagabot nila sa puthaw nga pultahan nga nagaatubang sa syudad, ang pultahan miabrig lag-iya ug migawas dayon sila. Paglabay nila sa usa ka kalye, kalit na hanaw ang anghel. Didto pa lamang niya nahibaw-an nga dili di ay damgo ang nahitabo kaniya. Mingon siya, "Tinuod gayod nga gipadala sa Ginoo ang iyang anghel ug giluwas niya ako sa kamot ni Herodes ug sa tanang giplano sa mga Hudiyo nga mahitabo kanako." Sa pagkamatngon niya nga luwas na siya, miadto siya sa balay ni Maria nga inahan ni Juan Marcos. Daghang mga tao didto nga nagtigom ug nagampo. Nanuktok si Pedro sa gawas sa pultahan ug miduol ang sulugoon nga si Roda aron tan-awon kon kinsa ang nanuktok. Nailhan niya ang tingog ni Pedro ug sa iyang kalipay imbes nga ablihan niya ang pultahan, midagan hinuon siya balik sulod aron sultihan ang mga kauban nga si Pedro atua sa gawas. Miingon sila kang Roda, "Nabuang ka man tingali?" Apan miinsister gayod si Roda nga naagayod si Pedro. Busa miingon sila, "Tingali anghel kana si Pedro." Apan sa gihapon si Pedro nagpadayon pagtuktok, busa giablihan nila ang pultahan ug ingon sa dili gayod sila makatuo nga si Pedro gayod di ay. Gisinyasan nila si Pedro nga mohilom ug gisaysay niya kanila kung giunsa siya pagpagawas sa Ginoo gikan sa presohan. Gisultihan niya sila nga suginlan nila si Santiago ug ang uban pang mga magtutuo, unya migikan siya og miadto sa laing dapit. Dinatapos ang pagbasa sa pulong sa Dios alang sa katawhan sa Dios. You are my strength when I am weak. You are the treasures that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up I'd be a fool. You are my all in all. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my all in all.
When I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. You are my strength when I am weak. You are the treasures that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel. Learn to give up and be a fool. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Worthy is your name. Worthy is your name. Maayong buntag sa tanan. Mainitong pagtimbaya kaninyong tanan. Karon nga adlaw, katapusang Domingo sa Setyembre, nagasaulog kita sa Fellowship of the Least Coin. Ang FLC, usa ka ecumenical nga kalihukan sa tibuok kalibutan, mahitungod sa pag-ampo alang sa kalinaw o pagpasiguli. Kung subayon nato ang kasaysayan, ang konsepto o ideya sa FLC nagikan kini sa kasinatian ni Shanti Solomon nga taga-India. Niadtong September 1956, si Shanti nga usa sa 7 ka mga babayi gikan sa nagkalain-laing nasod sa Asya, miyembro sa Pacific Mission Team. Balibaran siya sa pagsulod sa Korea tungod kay walay diplomatic relation ang India sa Korea. O si Shanti nianhi sa Pilipinas aron dinhi na maghulat sa pagbalik sa iyang mga kauban. Samtang siya dinhi sa Pilipinas, namalandong siya sa mga babag, political, economic, national, and local in scope. Babag sa panaghiusa sa mga Kristohanong kababayenan sa tibuok kalibutan. Og nahuna-hunaan niya og iyang gisugyot sa iyang mga kaubanan ang pagmugna sa usa ka ecumenical prayer. Ecumenical Prayer Fellowship nga mamahimong apilan sa tanan og dili mobase sa ilang economic status nor political affiliation in life. Og sa matag higayon nga sila mag-ampo, ilang igahin ang pinakagamay nga sinsilyo sa ilang national currency. Dinhi sa Pilipinas, 1 centavo. Mga igsuon ko sa Ginoo, ang kasaysayan o background story sa Fellowship of the Least Coin adunay maingon natog divine implications as part of God's design. Usa ka istorya nga kung atong hulamon ang in-English nga pinulungan. This story is a story of trial turned into triumph. A story of defeat turned into victory. A story of failure turned into success. Sa pagkamatuod, kining tanan tungod sa nasinati ni Shanti Solomon nga rejection, denial, non-admission
to Korea nga maoy nahimong hinungdan nga mianhi si Shanti Solomon dinhi sa Pilipinas aron muhulat. Og samtang siya naghulat, giagni og gidihugan siya sa Dios sa pagpakigdugtong sa uban, pinaagi sa pagampo, inubanan sa hiniusang pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Ang kasinatian ni Shanti Solomon, when she was rejected, denied, and not admitted, sigurado was a real frustrating, hurting, and aching experience. Sakit sa kasing-kasing o guna-huna. Usa siya sa kauban o miyembro sa Christian Mission Team. Apan, iya bang gi-question ang Ginoo sa ingnon natog unfortunate circumstance? Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nakasinati ba ikaw? Nakasinati ba kita sa susama nga kasinatian? Naagian na ba nato nga ikaw, ako, o kita was rejected, was denied, not admitted, or not included? Maybe your name was erased, deleted. You were not listed. The prophet Isaiah said that those who wait for the Lord are blessed. In the words of the psalmist, he said, I wait for the Lord, my whole being waits, and in His word I put my hope. Si Propeta Isaiah nga nag-ingon, naghisgot siya sa paghulat. Shanti Solomon was indeed blessed for her waiting upon the Lord. Napanalanginan si Shanti Solomon sa iyang paghulat ug pagpaabot. Sa atong pagpamalandong, sa dili kaayo maayo nga kasinatian nato sa kinabuhi, sa mga babayeng Kristohanon sa mga tuig 50s, atong ginadayeg ang Ginoo sa iyang paggamit ni adtong kasinatian aron mapadayag ang iyang kabubuton ug disenyo sa pagpakigdugtong sa uban sa tibuok kalibutan pinaagi sa pagampo ug sa hiniusang pagpamuhat, connectedness in prayer and unity in action. Sa atong pagtigom sa atong mga pinakagamay nga sinsilyo sa tibuok kalibutan, kini nagsimbolo sa atong panaghiusa, ang atong handom og tinguha nga maangkon nato ang kalinaw ug pagpakig-uli sa buot sa usag-usa. Today, the Fellowship of the Least Coin as a worldwide ecumenical prayer movement is a very strong movement supporting various Christian ministries around the world, around the globe, out from the least coins offered to fund special projects of evangelism, awareness, building among women, ecumenical solidarity, and relief work throughout the world sa tibuok kalibutan. Sa atong gibasa sa balaang kasulatan, mga buhat, mahitungod kang Maria nga gikan sa Jerusalem. Dili kini si Maria nga gikan sa Nazaret o uban pang mga Maria nga gihisgutan sa Biblia. Kini si Maria nga gikan sa Jerusalem. Gikan sa sinulat sa buhat 12:5 hangtod 17. Dinhi nasayran nato ang mahitungod sa kagahom sa pagampo or the power of prayer sa kinabuhi ni Pedro. Adunay giingon makalilisang nga pagbuhagay sa kabaskog o gahom sa Ginoo nga nagikan sa balay ni Maria gumikan sa ilang gibuhat nga home cottage prayer meeting. It is written that Peter was so bewildered by the amazing happening that he wondered if it were all a dream. But when he was certain that he was in the realm of sober realities, he knew
where the earthly source of the energy would be located. And Peter made his way directly to Mary's house. Instinctively, he turned to that house and his instinct was right. Right there at Mary's house were God's servant in prayer. Giablihan ni Maria ang iyang Pinoy-anan alang sa pag-ampo. Sa panahon nga ang mga katawhan sa Dios at that time si Pedro anaa sa kakuyaw nga kahimtang ug nagkalisod. Mga igsoon ko sa Ginoo, ang Fellowship of the Least Coin, which is a worldwide nga kalihukan alang sa kalinaw ug pagpasig-uli sa buot, usa ka makusganong kalihukan nga molabaw pa sa mga balakid ug mga tawhanong limitasyon. Susama sa nalampasan o naputol nga mga kadina ug nabuksan nga mga pultahan sa silda sa prisuhan ni Pedro. Sa pagkamatuod, adunay gahom ang pag-ampo. Prayer is certainly power. Sa atong pagsaulog sa Fellowship of the Least Coin karon, ang mga hagit kanato mao kini. Una, ato bang ginaablihan ang atong mga panimalay or sa mga schedule, sa mga virtual, sa mga online nga mga prayer, pag-ampo alang sa kalinaw o pagpasiguli, either personally or as a community. Ikaduha nga hagit, nagaampo ba kita alang sa mga Peters of today, mga tao nga napriso sa ilang kaugalingong prisuhan, nga walay kalinaw o walay pagpasiguli, either personally or as a community. Nagaampo ba kita alang ni adtong anaa sa mga kabug-aton o kalisod, na ay mga stresses and pressures in life, work, family, life situations, naa sa mga quarantine areas, naa sa mga quarantine facilities, isolated tungod sa pandemic, niadtong na-isolate, nasaktan, they were hurt, nanginahanglan tungod sa lockdown. Ang pinaka-importante, ato bang ginaablihan ang atong mga prison cells sa miraculous works of God for peace and reconciliation, alang sa atong seguridad, alang sa atong pag-ayo, healing, o pagkahingpit, wholeness. Adunay ginaingon, they who cannot serve God by preaching need not regret. If a man or woman can but pray, he can do anything. After all, God is not looking for people of great faith, but for individuals ready to follow Him. Kamusta man, mga igsuon, ang atong mga kasimbahanan, ang atong mga simbahan nga maoy atong panimalay, usahay, kay di naman ta makaadto sa simbahan. Dietrich Bonhoeffer, a German pastor who was opposition leader against the Nazi regime during his time, has this to say about attendance to church prayer meetings. He said, "The physical presence of other Christians in a prayer meeting is a source of incomparable joy and strength to the believers." History-wise, prayer meetings change history. In the time of national and global challenges, our prayer meetings ought to be full. During the time of Queen Elizabeth I, the Spanish were planning to invade and, among other things, enforce Roman Catholicism on the newly reformed Protestant Church. As the Spanish admirals gathered around 100 ships in preparation, God's praying people prepared another task force to meet them. In congregation all over England, they fell to their knees in prayer, in urgent prayer, because of that situation. The Armada was sent out in the spring of 1988.
88 but never landed in England. After several times in the English Channel, terrific storms came up which scattered the Spanish fleet, driving many of the ships so far off that they returned home to Spain without ever reaching England. That is why, up to this day, England is dominantly or largely a Protestant nation. Mother Teresa, who is known as Saint Teresa of Calcutta, the Peace Prize awardee, once said, "Not everyone can do great things, but everyone can do small things with great love." Yes, the least coins are symbols of small things, but this small thing offered with great love can do great things. All for the work of God's kingdom building. Finally, mga igsoon, let me leave you these verses to continually inspire, especially our church women and all of us in the prayer ministry for peace and reconciliation in season and out of season. In the first letter of the Apostle Paul to the Thessalonians, in 1 Thessalonians 5:16 to 18, it says, "Rejoice always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus." Sisters and brothers in the Lord, as we celebrate the fellowship of the least coin during this time of health pandemic, let us remember this. When we feel being poisoned by stress, anxiety, fear, infection, isolation, the best antidote, shall we say, ang pinaka maayong tambal, panagang sa atong, sa mayngon natong sumpa siguro ni, no, is pag-ampo. The best antidote is to pray. Nothing more, nothing less. Mag-ampo kita. Dalaygon gayod, ikaw o Diyos, sa among mga kinabuhi. Iusaha kami pinaagi sa pag-ampo, alang sa kalinaw o pagpasiguli. Pagdugtong sa uban o pagpasiguli kanimo usab. Hinaot pa. Amen. Ato kita sa atong hiniusa nga mga pag-ampo kita. Manuluyon namo nga Dios, Amahan nga langitnon, ipaabot namo kanimo niini nga adlaw ang among hiniusa nga pagdayeg ug pagpasalamat. Taliwala o Dios sa unsa man nga kahimtang nga anaa kami karon. Niini nga adlaw o Dios, tuguti nga padayon among sination ang imuhang presensya pinaagi sa imuhang balang espiritu, samtang makigduyog kami niini nga pagsimba. Kung asa man nga dapit siya ang matagusa diha sa iyang nahimutangan. Pasinati ang Ginoo sa imuhang gahom ug sa imong pagdasig. Nini nga adlaw o Dios, among ipasalamatan ang libre nga ginhawa nga imuhang padayon nga gisalig dinhi kanamo. Salamat sa kusog nga imong gibag-o. Salamat sa tubag sa mga pag-ampo. Ug salamat bisan sa mga balatian, sa mga pagsulay, sa kasamtangan, kasinatian na kami, ikaw o Diyos, among ipasalamatan. Nini nga adlaw, magapamalandong kami sa imong pulong, pinaagi sa imong alagad, nga gipadala. Gamhi siya, aron dinhi kanamo, mapadayag ang imong mensahe, taliwala sa mga challenges nga among ginaatubang. Kanimo o Diyos, among ipaabot ang among mga pagpasalamat sa gasa sa kinabuhi, sa mga panalangin nga imong gibuo. Kung ini nga adlaw, tuguti nga among ipabot usab kanimo ang among mga pag-ampo diha sa nagkalahi-lahi nga mga sitwasyon sa kinabuhi. Duawa ang among mga kaigsunan na mahal nga langitnon nga naa sa mga balatian, nakakaroon sa ilang mga higdaanan. Ipaabot nga kanila ang tubag sa ilang mga pag-ampo ingon man sa ilang mga mahal, alang sa kaayuhan, alang sa kalig-on o alang sa kadasig. Nakikiusa-usab kami sa tibuok nga kalibutan, alang sa imong padayon nga paghatag sa imong proteksyon
sa matag usa ka tawo gikan sa virus nga naa sa among panahon karon. Ilabi na o Diyos ni adtong mga katawhan nga nagapangalagad diha sa balay tambalanan isip mga frontliner namo sa panglawas. Gidala namo sila sa among mga pag-ampo alang sa imuhang paglig-on. Kauban sa ilang mga panimalay, din sila nagagikan, mga dasig usab kanila ni ana nga trabaho nga naa sila. Mga tao karon nga naa sa kasubo, ihatag Ginoo ang imong paghupay diha sa ilang mga kasing-kasing, nga gibati og kamingaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi, nga wala nakalampas sa unsa nga kasinatian na naa kami karon. Sila nga nagapaabot sa resulta sa ilang mga test swab, iampo namo nga kini negative. O sila nga nakakaroon sa mga quarantine facility, ihatag o Diyos ang imong pagdasig, ihatag o Diyos ang imong paglig-on. Himuang positibo ang ilang mga tinanawan. Nasama sa uban, sila usab makalampas, mahuman nila kining mga adlaw sa ilahang pag-quarantine o makauli sila sa ilang mga tagsa-tagsang dapit nga himsog o dili na positibo kung unsa man naa sila karon. Ginoong Diyos, itugyan namo kanimo ang matag panimalay diha sa nagkalahi-lahi nga mga kasinatian alang sa imong pagdasig, sa imong paglig-on, bisan sa imong pagsangkap. Ug itugyan namo ang padayon nga mga pag-ampo alang sa proteksyon sa matag membro sa among panimalay. Salamat nga kining imong buluhaton nagapadayon. Salamat sa mga tawo nga imong instrumento aron dinha kanila Ginoo mapadayag ang imong mensahe nganhi sa among kaliwala. Ug tuguti nga kini nga buluhaton, mahimo yung instrumento alang sa paglig-on, pagdasig ug paghamtong, pagtubo sa among relasyon diha kanimo bisan pa ug naa kami niining panahon nga talagsaon. Kini o Diyos ang among pag-ampo, diha kanimo ang ibalik ang dungog himaya pinagi kang Kristo nga among Ginoo Manluluwas. Amen. Sa grasya sa Ginoo nga walay bayad, busa kinahanglan nga muhatag usab kita sa walay pagpangayo bayad. Ato karong dad-on sa atubangan sa Ginoo ang atong mga halad ug ang atong kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong kaayo nagihatag kanamo. Panalangini kining mga gasa
mga tithes o offering nga gikan usab kanimo. Kani nagapasalamat pinaagi sa imong anak nga among Dios. Amen. Alang sa atong mga pagpahibalo, ato nga gisaulog karon nga Domingo ang Fellowship of the Least Coin ug atong pasalamatan ang atong leader si Mrs.Christy Cruz ug ang ato ang preacher nga si Pastor Rosie de la Cruz. Maingon man usab ang mensahe sa awit nga gihalad kanato sa panimalay sa Jayme. Alang sa tibok nga bulan sa October, atong ipaabot ang hanay sa mga nakaschedule nato nga mga preacher. First Sunday or unang Domingo sa bulan sa Oktubre nga ang atong celebration mao ang Worldwide Communion Sunday. Ang atong preacher si Reverend Grace A. Bangisan. O sa second Sunday nga atong i-celebrate ang NCWA's Peace Sunday, si Mrs. Joy A. Baguio. O sa third Sunday, ang atong preacher, diin magsaulog usab sila sa ilahang church anniversary, si Reverend Roderick Raot. Sa fourth Sunday, ang atong preacher, si Reverend Wenzyl Dejolde, din ang atong simbahan magsaulog usab sa iyang ika-108th nga church anniversary. Sa fifth Sunday, din atong saulugon ang Reformation Sunday. Ang atong speaker mao si Reverend Milvin Ramoso. Mga igsuon, in behalf sa mga nagadumala, nining ato ang pagsimba sa Hiniusang, ingon nga Hiniusang Panimbahon, among ipaabot ang mga pagpasalamat sa inyong mapadayunon nga pagsuporta diha sa mga pag-ampo, diha sa inyong pag-join sa matag buntag sa alas 6 sa Domingo, nini nga pagsimba, ug tuguti nga among ipaabot ang among mga pagpasalamat sa mga animalay ug individual nga nagpaabot sa ilang mga financial support sama nila ni Mr. and Mrs. Godofredo and Judith Nugas, Vicky and Grace Olchano, Virginia Olchano, ug sa Olchano clan. Ang Ginoo kanatong tanan padayon nga magabubo sa iyang pagpanalangin, ubisan pa man kaninyo nga naghuna-huna sa pagpaambit sa inyong mga resources, mga pag-ampo, mga pagdasig, ug sa mga panalapi aron kining atong buluhaton magapadayon. O Manluluwas, ngalan mong mahal, ang panamilit among awiton,
Magampo kita. Dalaygon og silimbahon ang mga Dios. Salamat sa kigayunan na nakahimo kami sa pagpakigduyog, sa pagsimba, duyog sa kasaulugan Ginoo sa Fellowship of the Least Coin. Nga nagpahinumdom kanamo sa dakong paghatag sa kahulugan o kaimportansya sa pagpasiguli, sa pagkinabuhi nga makiangayon o pagkinabuhi nga matinud-anon nga na kanimo. Busa o Dios sa tanan nga mga gumunha pugitabo sa kinabuhi, among gipangayo kanunay ang imong pag-uban kanamo sa tanang panahon. Hilabi na ni ining panahon sa pandemya. Kining tanan among isalig sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o Amen. Ang panalangin sa Dios Amahan, Anak ug sa balaang Espiritu maanaa kaninyo karon ug sa tanan nga panahon.